espiritu sa tambang o kalikot, sa espiritu sa kahibalong. Igong kita karonin sa iyong kabuntagon aron sa pagpasalamat sa Diyos tungod sa mga grasya nga iyang gihatag kanato. Magpasalamat kita tungod kay ang atong Sol si Jimel nga nagsaulog karon sa kasumaran sa iyang adlaw na tawhan hatagan sa Diyos niining bagong paglaom nga makabaton pag-alagad sa Ginoo sa iyang panay o sa katilingban sa atong mga kalikamot nga mahimo kita maalagaron o matinagdagon. Mga igsoon, maghimusog kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa atong mga puong tigong. Ito ang magipadala aron pag-ayos sa mga mahinusulon Ginoong kaluoy kami. Kaluoyan ta kita sa Dios nga makalugahom aron tanang satanan o sa inuon sa atong mga sala. Datunong ta kita niya na to sa kinabuhin dayon. Amen. Siya mga dako, magpunong sa iyong mga dugma o grasya, o magpuyon siya ng mali.
natin sa yung work mo. Huwag sa yung anak natin. Wish. Huwag sa yung anak. Say wish. Say wish. Pangandoy sa yung anak. Pangandoy. Paminyog sa iyo. Smile. Atong awito ng apulo nga gitudlo kanato sa atong manunong. Pagpasalamat.
salamat sa Dios tungod sa mga grasya ug panalangin nga iyang kihatag kanato ni ining si manahan. Ug kitang tanan sa mga salamat maingon. Daghang salamat kanimo Ginoo. Daghang salamat kanimo. Salamat Ginoo sa gasa sa pagkaon nga nadawat sa among pamilya. Daghang salamat kanimo Ginoo. Daghang salamat kanimo Ginoo. Daghang salamat Ginoo sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo sa kalampusan sa among mga anak, sa kabaskog sa among panlawas, kadasig sa among pagsimba, kalinaw sa among nasod ug barangay. Daghang salamat kanimo Ginoo. Salamat, salamat. Sa hangin nga among giginhawa, sa tubig nga among ginom, sa pagsubang o pagsalop sa adlaw, sa ulan nga imong gihatag kanamo, daghang salamat kanimo Ginoo. Nagpasalamat kami kanimo Ginoo sa grasya sa kinabuhi nga imong gihatag kang tunnel nga nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan sa mga panalangin sa imong nga imong gibubo sa iyang kinabuhi. Daghang salamat kanimo Ginoo. Maaga kami lata sa mga kasakit na hinirabuhi. O sa among mga pagpanaw, malakay kami sa tanang kasalanan. Hindi lang sa mga ilalangin, Kristo nga mong ginusunod. Sa minigera ka ngayon, kapatid kami sa pangubatan, nandikang kabato sa mga panlimbo at sulay sa yawa. Mapausahan kami na kaangyo kanigo, umisipin sa mga kasundangan sa langit, na minayin sa loob sa Diyos, imong ibalo sa imperyo sa tanas. Upang siya ang matatang Espiritu ang nagbibutribot sa kalibutan ang sa pagkukan sa among mga kalaga. Sulod nato ang paglamanuhay o paghinagpanay. Birthday lang dali. Happy birthday.
kayo rin yung kanilang yun. Ay, sige. Uy, dali na ako na muna. Tapos mo ito, sila mo ka. Mag-aaring mo niya. Ayaw, mamainag sa mo. Yan, dyan na rin yun. Nalapan, ikaw na wala. Napaisa, napaisa. Napaisa lang yun. Oh,